Siguro, napapaisip ka kung saan nila kinukuha ang kanilang tapang. Ang sumagot sa tawag ng nangangailangan. Ang hindi umatras kahit malagay sila sa panganib. Ang baliwalain ng kaba makapagdala lang ng saya. Ang tiisin ng hirap para sa pamilya. Ang magmalasakit na walang hinihintay na kapalit. Lumalabas na lang ng kusa. Hindi pilit. Saan nila nakukuha yun? Saan nga ba kundi sa isang taong minahal sila ng higit pa sa sarili? Dahil sa kanya, natuto silang maging matapang. Maging masaya sa gitna ng hirap. At magmalasakit ng kusa. Hindi pilit. Galing sa puso. Galing kay Nanay. Dahil sa kabutihang nakuha nila kay Nanay, lumaki sila mga bayani. Gaya nila, marami pa sa atin na patuloy na pinapalaki sa gabay at pagmamahal ng isang ina. Para sa lahat ng ito, maraming salamat po. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mayong hapon, mga suking tigpaminaw, ug tigtan-aw ning atong tulumanon sa kahaponon. Handumanan sa kagahapon. Mga matamis ug mapait nga kagahapon. Mga bunga sa binhi sa atong kinabuhi. Mga kaagi nga naghatag na tugpusog aron sa pagpadayon sa atong pakigbisog. Mga sugilanon nga angay na tong matmaton kay kining tanan puno sa pagtulunan. Mao kini ang atong handumanan sa kagahapon. Usahay kita makaingon nga dili basihan ang kalig-on og kadugayon sa usa ka relasyon og pundasyon. Kay kung kini putkuton sa mga anay, hapakon sa mga linog nga pagsulay, moabot jud ang panahon na kini matumpag sa hinay-hinay. Mao kini ang kaagi sa ato ang letter sender. Mayong hapon, Sir Sean. Akong i-share ang akong life story. Balik sa tuig 2008. Nakamit ko usa ka lalaki, pero kini siya layo ra sa ko ang dream guy. Katong tumura, nagkailami, naami sa summer camp training. Anak siya sa Paris, sa among komandan. So as I expected,
ang special treatment is always good when it comes sa pagdala sa iya. So kami sab nga mga senior, magsurok ang among dugo, labi na bago pa ako na broken hearted. Laban kayong ako, labad kayong akong ulo, pero may gusto sumbagay. Punahuna nako manimalos ko sa mga lalaki nga hilig magbinuang. Para nga siya dili madumtan sa uban, senior officer, gipabadis siya sa ako. O gito may nagkailhanay og sugod. Ang iyang personalidad, lahi ra sa ako ang mga nadunggan, nga hambog og buguon daw. Harsh kaayo ako mga kauban na senior officer, kay tinuod man sad good na special kayo ang treatment sa iya. Sa sige na mo panag-uban, mas nailan ako siya. Sa una, halos dili pa ko kaayo magbalibali niya. Kaya naglagot ko nga kadaghan ipabadi sa kuwa siya pagyod. Wala na ko ilain mahimo kundi ang sutaon siya kay siya manggiyod ang akong body hangtod sa mahuman ang among training. Nasuod na ako siya kadugayan kay maumay to siya ang maayo man to siya mo judo. Huwag nainganyo kong magpatudlo kadugayan nasuod na ako siya huwag dito na ako siya mas na ila-ila. Niabot pila ka daw sa among sige kuban-uban, sige na ko siyang mabantayan na dili attentive sa tanang training. Kung gusto kaayo siya permi makasala, so kay body man mi, damay sab ko. So ako siyang gikonfront. Nasairan na ko nga out of his will ang pag-join niya sa training. Ug ang iyang papa lang gyud ang interesado tungod kay gipalayo siya sa iyang uyab ug naay ambisyon ang iyang amahan nga maopisyal siya in the future. Pero sa iyaha wala sayang hunahuna ang magmanerbisyo sa gobyerno. Gisugtin niya tanan sa ako ang iyang mga kahiubos ug problema sa iyang pamilya. Og ako saan ni batid kaluoy sa iya, og nasabtan nako siya didto mis mas nasuod ang imbis hapit na mahuman ang training, adisel pa mi nagka-close. Niabot ang adlaw nga nahuman ra ang training og manguli na mi. Ningdool siya nako og nangayog picture kay para daw di ko niya malimtan. I felt weird sa akong unahuna ka-OA niya. Murag kara ang tao. So kay lagi nasuod na sab mi, kung naghunahuna kung nga di nang bitaw mi magkita, kay muli na siya sa agusan. Nihatag sab kog picture. Lipay kayo ko, kayo siya nga nanguli ni sa among lugar. Abtan og usa ka bulan, naana po ni kontak og pinakalit nga training. Og dito nakita na po migbalik, ako siyang gitagadog una, nangutana ko nganong ni training po siya nga di man siya interesado. Og dito bagtad siya nga gusto daw siya makakita nako. Og sukad ato wala nako magnagad
o magbalibali sa iya. Pero siya iyang giamigo ang tanan ng mga kontra sa una, which are my co-senior officer. Matingala na lang ko na magsigi siya hatag makaon o pang snacks. Pailaktog niya pagkasulti, gisugot na ko siya kay hunahuna na ko na di nabitaw mi magkita kay after training mangulit na mi o klase na pod. So pila ka bulan ang nilabay, walay kontak, wasab ko magdahom o maninood siya na ko kay para sa ako, yaga-yaga ratong iya. Natingala na lang ko, gipatawag ko sa among office kay naay importante nga meeting daw. Pag-abot na ko dito, mura kog nangurog nga nakuyawan. Nganong niabot siya galit. Dito na dayon nagsugod ang among sweet love story. Kadali ra kaayo sa nagpakita nako iyara kong gibisita sa school. That time na feel nako nga seryoso siya sa ako og special kaayo ko. Imagine layo kaayong ila iya gyud kong gibisita. Pero kadali ra to siya adto sa among lugar. Niuli ra dayon siya, gikuha ang akong bag ug cellphone number. After niya kong gibisita, 24/7 sige na siya tawag sa ako. Maura tong way na mo nga mga mag-connect me. Until he finally decided nga mo transfer og school nga duol sa ako. Sige, magkita og kuyog. Kung asa mo lakaw, ginauban ko niya. Almost a year, kasige na mag-uban-uban, nabuntisan ko niya. Nahadlok ko tungod kay pareho ming walay trabaho. Ug tuod man, may kaya ang iyang pamilya. Pero naghunaw na ko sa among mga ambisyon. Og para mabuhi niya ang pamilya, nisulod siya sa Armed Forces. Nagsundalo siya. After 7 months ko ng anak, gikuha ko niya og dito mi nag-ipon sa iyang ginikanan. Lahi raman judi ay ning mag-ipon ta. At first, wala kumaangay sa iyang pamilya tungod kay pobre rami. Og ilang pamilya ilado tungod kay negosyante sila. Og dito nako, nakahibaw manglaba og magluto. Tanang pagpaubos gibuhat nako, ibin paglaba sa mga underwear sa iyang mama nga naay period ginapabuhat sa akoa. Tanan akong giantos, muhilak ako sa among kwarto. Wala ko'y masultian kay kamera sa akong anak, kay duty man siya sa bukid. O gusto siya magpakasalmi, pero ang iyang mama ang mubabag. Unsa daw ang among dalian, na nag-ipo naman daw mi, og naa na mi anak. Og dapat daw tiwason sa nako ang akong pag-eskwela og magtigom sa daumi. Pero sa akong hunahuna, ako ang asawa og tuod man ako'y naghawid sa ATM. Pero igo lang ko mag-withdraw maskin piso walay ako kay pirmi kuhaon sa iyang inahan. Tanan akong gianto sa siyan. Gusto lang nako ma-save ang among relationship. Usahay makasab-an pa ko sa iyang papa. Huna-huna nako down kaayo ko sa tanan.
sige ra ko hilak sa kwarto, wa ko'y mahimo kundi maghilak na lang. Usahay musulti ko sa iyang sa iya, manawag ko pirdli nako ipapil sa iya, nga bugat kaayo akong gibati. Kay kibaw ko nga na ko sa nature of work nga delikado per mi. After pila ka bulan, sige na ko reklamo nga board ko sa ilang balay, nag-decide ang iyang mama na kuhaan kong pwesto na tindahan sa palengke. Ura-ura na dayon kay naalagi daw sila'y kwarta o sila po naghawid sa sweldo sa akong bana. O nakikita sa iyahang ginikanan nga maayo pumudala og negosyo, nalingaw ra ko og ginahinay. Nasuod na nako ang iyahang ginikanan og mga igsoon. Kadugayan, giklose sa akong bana ang tindahan kay naluoy siya sa bata namo nga walay nagbantay. Kay ang gusto sa iyang mama, magsigi kog bantay sa tindahan ug among anak pabantay tagkatabang. Iyang mama gyud ang grabe kanaong og kwarta. After maklose sa among tindahan, nagventure mi og food business. Nag-open mi gresto ug ako ang gipamanage. Dito na ako nakita na nag-boom kayong among negosyo. Pero maulagi, at the end of the day, ang halin sa iyang mama ra gihapon kirimit. Nagpailog na gihapon ko kay di ko gusto og samok. Huna-huna na ko as long as akong anak mahatagan na ko kung sa'y gusto o makapalit sad ko. Pero mangayap ako kwarta sa iyang mama. Yes na lang ko pirmi. Niabot ang time ng akong bana bisyoso kaayo. Kadauli barkada ug unahon ang inom diri bangka dito. Iyang mama ako pirmi ang dumbulon nga iyang anak dako daw kayog nagasto sa inom pila ka libo. Hangtod nga nahimo namong away, na otro na siya. Kada uli inom, pirmaminting dili magpundo og balay kung iya kong ingnon nga wa ko'y right mabadlong kay dili akong kwarta kung dili man gani daw siya kasab-an sa iyang mama. Pero wala siya kay balo nga ako ang ginadumbol per mi. Mautong kadugayan ni surrender ko. Niuli ko sa amo kay wa na ko kasabot. Sige miglalis tungod sa iyang bisyo nga inom-inom og barkada. Wa pay labot ang babay. Ug niabot mi sa punto nga away balik uli sundo. Hangtod nabuntis ko sa among ikaduha. Nalipay kayo ko kay abi na kog katuna ang makapabag-o sa iya. Sa kadugayan, iyang parents gipangga nako kay nakita nila nga maayo ko nga tawo. Pero samtang kami sa iyang parents maayo, nagbuot kami sa dang sa akong bana ang nagka-problema. Nadugangan pa sa iyang bisyo o drugs. O gikarir na gyud niya ang iyang kabit. Niabot sa punto nga rest day siya pero dito siya sa babae magulian. Na-feel nako nga ang akong pangandoy na makompleto o malipayon ang pamilya, iguba ra mismo sa akong Paris. Walay kabutangan ng akong kasakit sa akong gibati. Sige ra kog hilak, wala ko magdahom nga mabuhat niya sa ako ang inani despite sa akong kaagi nga kalisod
aron lang maokimi sa iyang parents o karon siya na pod ang problema. Walay adlaw nga dili ko maghilak, dili na ko ipakita sa iyang ginikanan, pero na-feel na ko na iyang ginikanan dili gustong magbulag mi. So sila may nangitag paagi aron magbulag sila sa babay, kaya wala man gyud siya muuli sa balay. Gistorya sa iyang mama ang babay, pero ang ending ang akong bana na nawag ug ako ang Hinoon ang gikasab-an. Nagkahuna-huna ko despite sa akong pagpailob ug pag-antos, inani lang may tabo, murag nahugno ang akong kalibutan. Mismo sa iyang ginikanan, dili na siya magpatuo. Ug among negosyo, wala na ko ganahi ug dala. Among silingan, sakop, kusiniron na luoy kaayo sa akong kahimtang. Maski nun saon na akong save sa among relationship, dili naman gyud siya. After nako manganak sa ikaduha na mong baby, nag-decide ko na maulit na lang sa amo o magpalikon para sa akong duha ka prinsesa. Karon malipayan ko nagpuyo uban ang akong mga anak o ang akong ex, sila gyud nagkadayon. Despite sa mga pangitabo sa akong kinabuhi, nagpabiling kong ligpon ug wala nagpapildi sa problema sa kinabuhi. Tinuod diay ni ang ubang istorya nga dili basihan ang kalikon sa relasyon sa pila ka tuig nga panag-uban sa magtiayon. Sakit man ang tanan panghitabo sa akong kinabuhi, apan salamat sa akong pamilya nga naa may permis sa akong kiliran nga nagsuporta. I may not have the best love story to share, but I must say I have the most wonderful lesson in life nga nahimong rason unsa ko kalig-on karon, which is akong gigamit o nagsilbing inspirasyon to keep going in life para sa akong mga anak. Diri na lang kutob unta sa mga naay experience sa manako, padayon kita sa magmaligon o gisalig tanan sa atong Ginoo, tanan mahitabo naay rason. Whatever it may be, ang importante magpabilin ta nga naay dakong salig sa taas o positive lang sa mga pagsulay sa kinabuhi. Daghang salamat, Sir Sean. Daghang salamat, letter sender, sa imong taas ug masalimuot nga kaagi, no? Mao ko na usa ka problema sa usa ka magtiayon ang kanang pagpangita og lain, no? Dili makontento kung unsay naa sa ilaha. Ang haligi ng tahanan maura say naguba sa ilahang pundasyon sa kaminyoon og relasyon. Sumunay ginaingon nga bisan unsaon kalig-on
ang usa ka pundasyon sa panimalay kung kinikutkuton o ginahinay sa mga anay o hapakon sa mga kusog nga pagsulay, no? Dili gyud magdugay nga kini mahugno sa hinahinay. So mao nay usa nga sakit paminawon sa usa ka inahan nga nag-antos nga nangandoy nga mabuo ang ilang pamilya. Apan bisan unsao nimo kung ang usa ninyo dili na. So ang imong himuon, mag-move on na lang gyud ka, no? Kauban sa imuhang anak. Kay naay uban nga mga tao nga mas bug-at ang ilahang kalipay kaysa ilahang responsibilidad. Kana usahay makaingon kita giingon nila kung asa ka malipay adto ka. Pero para nako, depende ra pagyud na siguro, no? Unsaon man nimo ang kalipay kung adunay mga tao na nagsubo tungod sa imong mga binuhatan. Ang konsensya magsunod-sunod yun na sa tua. Pero ang saon taman, siguro nagpadalag yun ang imuhang paris sa iyang gibati. Dili mapunggan, dili malikayan. O gibaliwala na lang mo sa inyong mga anak. Pero maayo po ka, let us sender, no? Kasi imong naagyan, strong kay ka. Pero kabalo ko nga strong ka nga pagkababay kay sa imong experience, kung asa mo nagkaila, mura nakita na ako nga dili ka ordinary nga pagkababay. Fighter jud kay ka nga pagkatao. So kanang mga inana nga mga kaagi, dili man gyud kita magdahom. Walay magdahom. Kaya ang atong unahuna, ang atong mga pangandoy, ang atong mga wishes na magmalipayon, magmalinaon, maghinigugmaay, di ba? Na anak magina sa sugod. Anak magina ang sugod, ang sweet-sweet, labing-labing. Pero, nagay mga panghitabo nga unexpected.
tinuod yun na nga usahay ang kining relasyon lami kayo sa sugod. Diba? Sa sugod gani, hastang lamia. Sweet kaayo. Dira magsugod ang halos na lang kada minuto mo-text sa imuha, mo-tawag sa imuha, tagaan kag regalo, kumustahon ka, nikao na ba ka? Puro sa pana. Ayaw pagpakapuy ha? Pahuway, katulog ug sayo. Manginana ay mga istorya, no? Mga pa-baby time ba? Pero moabot ang adlaw, magkadugay, magkadugay. Kini sa hinay-hinay, murag mawala na lang. Mura og mo-cold gani. Og sa uban pa, magkadugay, mawa ng kalami. Diba? Nay uban nga sa wala pa gani. Usahay ikaw na limo ureklamo kay imong pares sigig panguhit sa imuha. Magkadugay ikaw na lay maghunahuna kung kanos akakuhiton sa imong pares urbana. Diba? So kanang uban nga magtiayon na kulang gani og masitawa na sexual life, usapod na nga ang inyong bana o asawa mangita og lain. Kaya ang uban murag dilit na ganahan. Diba? So kana gaay po na ninyo gigayon og panahon nga usa na sa mga iangungo sa kagabion sa inyong relasyon. Diba? Kaya ang uban gani nga di na ganahan o dili na kaya mura kilasan na gani sa mauna ang uban nga mangita na lang og bag-o. Diba? So di na magsugod gyud ang mga kabit. Diba? Kana dili man importante, no? Apan kinahanglan. Ayaw mo kalimot. Sabi na yung mga minyo dere. Ayaw mo kalimot in town. Sa inyong mga bana o asawa. Aron dili mo mailisan. Tinood bitaw ka na. Ato na nang giistoryahan kay maudyo ka na itinood sa uban. Kay musti baya ng mga kaso ng inana nga nangabit. Kay lagi dili na mahatag sa ilang asawa ang ilang sexual life activity unsa man karon dira. Wala sila kapagawasan sa ilang gibati. So mauna nga mangita na lang siya glain. Dili man tanan, no?
dili man tanan. Kinaagi uban niya nga ano sad kanang kayang mo ano magantos kung sa panang karandira. Naay uban nga magpalaban sa ilahang mga palad. Pero naagi uban nga dili magkapugong sa ilahang gibati. No? O dili man na siya basihan Rosalisaga Aros si Rosalis day. Dili na siya basihan ma'am pero usag yun na sa mga panghitabo. Kaya na ako'y na basahan nga nakita nga documentary bahin sa pagpangabit panag-away sa nagtiayon. So usan ang topic nga nahimong basihan kay lagi ang asawa dili na magpa tuhak sa bana, di ba? Sapon na siya. So dili na na siya ang main reason na apay daghan. Kay nasa ubang nga mga lalaki or babae nga dili makontento sa usa. Og nila pa masiganahan sila og laing-laing putahe. Kay og nila pa sumul na ang usa ka putahe. Ayaw mo katawa kay tinuod ka na. Diba? O dili po, lain po ka ng firme na lang. Panagsa ba? Aron mabalik ninyo ang inyong kaswit sa una. Kana bitang usahay, no? Kana magtiayon? Maunang magdugay ang ilang relasyon? Kay nahiuban nga baliko nila ang mga naangagi. Takadtong usap at rin nagkauyap. Diba? Mga sweet ba? Tagaan o bulak? Mga present? Mag-date-date? Bisan o mga naanay mga anak? So mulag, mura o mabalik sa ilaha katong ilahang mga younger days na nangitabo. So usapon na sa makapagligpon sa ilahang relasyon. Insakto gyud na Jade Valera. Paiskura pud in town. Ivy Navarro, Ma'am Francis, Marie Chris, Rosie Rosales, Rustin Birandal Palak, Ma'am Beng Diretso. Di ba Ma'am Beng? Ikaw. Taas-taas naman yung experience Ma'am Beng. Unsa man. Geraldine Goles, mahadlok ko na sa maminyo. Anong mahadlok man ka maminyo? O pag madre na lang day, ayaw na lang pag minyo. O kana, pares, o, tanawan niya si Ma'am Beng, o. Bisan og na anak ni siya yung mga anak o apo, dili gyapon siya makalimot nga mag-date-date sa iyahang bana karon. Fit kayo sila. So, mauna, diba? Ayaw mong kalimot kay usa ka na nga makapalig-on yun. Secret. Secret di ay, Ma'am Beng. Kibalon ako sa imong life story, Ma'am Beng. Ayaw nag-secret-secret dira. Hehehe.
Mamrosi Rosales nganod ay awala day tuhak kinanglan anak mambeng imo nang taguran aron mo tuhak lain pud nga imong patuhakon kung walay tuhakonon di ba painan ginasiya aron mainganyo nga mo tuhak di ba kung dili gani ikay tuhakon aw di ikay mo tuhak kailangan mag first move sa usahay. Aw, muna ilang giingon kung sa siman pa kada uli tuhak, di ba? Maura man ang higayon. Magtinuha kayo na yun. Bitaw. Believe ko sa atong little sender karon kay strong siya. Aw, Rosalie Saga, hilot-hilot kinagmay ba? Nana na sugod. Aw, oy, wala may makai mag-survive man gihapon ta bisan og walay tinhuakay. Pwede may matama ka survive Rosy Rosales. Pero kanang mga inyong anak ba, mga spices na sa tuwang kinabuhi, dili gid ka na mawala, no? Maunay usa nga nagpalami sa tuwang kinabuhi ang mga spices. Kaya walay lami ang usa ka pagkaon kung walay timpla, di ba? Kinalan ato ginang timplahan aron lami. Di ba, Geraldine Goles? Thank you for watching Raby Joy Bakalan, Alice Gallo, Ivy Navarro, Marie Chris, Rosy Rosales, Geraldine Goles, Roslyn Berandal Palak, Mambeng Derecho, Francis Jan Campo, Prima, Nals Lecar, Jade Valera Espinosa, sa panauban. Christine Ariela Abuela Tabilugan. Kimi Dubi. Thank you for watching, Kimi Dubi. Julian Delagan Badilla. Michaela Grand Cube. Oh,
Pero okay ra na ribi joy, ang importante nang inabuhi. Asa na mong uban? Nang lakaw ng uban? Nagbay naman naging uban. Wala pa ganit magbay. Itaw. So ang uban nga wala pa makasend sa ilang story, palihog kong send. Si Geraldine Gullis wala gini magsend sa iyang story. No? Kimi Dubi, wala po kang magsend sa iyang story. Basta na kayo mga story dira. Ribby Joy Bakalan, basta na kayo mga story. Mambeng Diretso. Okay, Roy. Basig busy pa ng uban, basig na pa ng mga buhaton. Sige na. Nga namang muhilag bang ka sa kay Geraldine? Ah, taas-taas ay kaayo. Sige, palihog lang kung ano. Palihog lang ko huwag ka ng send on niya. It's a prank po, no? Kaduha dahi kayo mag-send mambing at kausa raman akong na ano, nabasahan. Kamoy bahala bisag kinsa nga story. Karon kay February month man ron, pag send mo og mga love story. Kaya atong basahon karon. Hapit nang Valentine's Day. Unya sa Valentine's Day, February 14, mamili ko og tulo ka buok nga love story akong pilian nga makadaog nga best love story. Tatuang Valentine's edition. No? So kung ganahan mo mag-send o love story, palihog ko kay basin di ay makadaog mo karang February 14. Manya lang na amo ikapalit og pandikit. Kanang pag-move on, Ribby Joy, kay nahinay, maka-move on na ka. Maudyod. So ayaw magkalimot ha, pag-send mo sa inyo mga love-love story. Kay, basin di ay makadaog mo. Mangita og tulo ka buok winner nga tig 1000 pesos each. So kana. So ya mo kalimot og kanang share sa tuang live guys. Og tanaw po sa tuang YouTube. Salamat kayo Rosalie Saga, no, sa imuhang time and effort for watching sa tuang YouTube videos. Kaya ka na nakadugang-dugang po na sa tuang revenue. So, daghang kasalamat.
sa uban pang night time o higayon nga makatanaw or makashare palihog ko aron sa og bahin sa tuwang raffle sa tablet palihog sa kuga share ninyo kay aron ubay-ubay sad ang maka-appeal, no? So daghan kayong salamat. So sige guys, sabalo ko na pa mga buhat dili ato dugayon ni atong tulumanon sa kaponon handumanan sa kagahapon. So daghan kayong salamat sa pagsuporta og manginaot ko nga magpadayon ang inyohang suporta nako. Daing salamat. God bless. Have a nice day and I love you all. Bye-bye.